take charge sa pagdisiplina sa ila. So ang akong na-apply is kung giunsa ko pagpadako maopoy akong gidala sa akong mga manghod nga dapat usa ka istorya maminaw na or kung ano no magtimaan na sa ingana. So dito na ko na realize nga dili day sa tanan panahon nga naay bata nga makasungot makalagot is tanan na pod ingana. So naay ko ano naay changes naay realization nga dili kung unsa ra ang imong nabantayan maurag yun perminti. So di na ako nakakuan nga dati ing ana kong pananaw pero naa di ay sa atong pagdala naa sa atong willingness and naa sa atong pananaw kung unsa ang pros and cons kung naay bata nga gagmay sa uban nga pamilya malipay sila nga naay gamay kay makalingaw. Well sa uban pod nga mga tawo makaingon nga lisod og naay ati manunon kay obligasyon ang mabutang sa una-una. Pero if lain pod ta nga side magtan-aw na to ang kalipay ang kabibo nga madala sa bata sa usa ka pamilya, medyo malost ka no sa imagination nga samok. So para sa ko depende gyud na sa kung unsay preference kay naay mga tawo nga ingana ilang pananaw tungod kay siguro wala pa nila na realize nga despite sa kadako nga obligasyon mag-atiman og bata or sa kanang makakuan ka no makabaton ka o makasugot kag bata ang mga pasaway naagi hapoy kalipay naagi hapoy kalingaw nga maihatag sa ato ang bata. And honestly sa ano sa mga kanang kinaraan nga istorya ti Will no, every Yes. child is a blessing man daw. So Yes. naay Biblically, Ate Jane. naagi tumong ang usa ka bata kay gi-consider gani nga anghel ang usa ka bata di ba? kung ano ra kung subayon nato ang mga kuan dati no ang mga inistoryahan. So naana sa atong approach sa atong pagdawat kung unsa nga klase kung unsay purpose pod sa usa ka bata unsay purpose sa bata sa usa ka pamilya nganong gi-bless or gihatagan ta og ingana siguro ingon pa para masukod ang atong patience, ang atong kalidad unsaon nato paghandle, unsaon nato pagsabot ang kinabuhi sa pagsud-ong nato no kung unsa ka precious ang pag-atiman sa ato sa atong ginikanan gikan sa gamay pa ta hangtod nga nagdako ta nagkapasaway or nagkaunsa-unsa pero atong ginikanan wala gihapon ingon pa ni surrender or ning talikod no labi na sa mga ingon pa mga ginikanan din nga yun saludo ta kay naagya po nagpabiling ginikanan bisan pa man sa kalisod or ka komplikado sa mga sitwasyon. So naa sa ang ako lang siguro maikuan sa atong letter sender no kasabot ko nakuha na ko ang imong point pero hopefully nga matugkad pud nimo kung unsa gyud ang pinakagihugutan sa imong naasawa karon nganong mas prefer niya or mas piliun niya nga walay anak kay maun ko ato iyang initial nga rason biyaan raman gihapon pero dili man siguro sa tanang panahon nga kuan mobiya gyud natural pag mga minyo mo separate na kay kinahanglan nila nga mag-cut on magbarog sa ilang kaugalingon kay ginikanan na sab sila sa ilang kaugalingon siguro kuan lang guide and kanang hinay-hinay nga pagpa-realize sa imong pares nga dili tanang higayon nga ang iyang nakit-an maugyoy mao eksakto nga mahitabo naapoy ko ang depende pod na sa inyong pagdala sa inyong mga anak sa inyong pamilya nga Yes. mohuna gihapon sa inyo ha Correct. bisan pa og naa sila lain nga obligasyon. So ingana lang siguro ang akong ikapadasig karon sa atong letter sender no siguro mo kuan ka mga amigo mo og mga tao or mga kailan ninyo nadaan nga na ay maayo ba na ay bright side nga pananaw sa usa ka bata para ma-encourage pod siya og mahinay-hinay and ipa-realize nimo siya isa iya nga ing anak gyud ka determinado nga magkaanak lahi gyud baya pod kung naay imong ingon pa tan-awon ba sa umaabot nga na ako'y kasaligan or na ako'y masandigan or na ako'y masampit dili man all the time pero at least na akay anak
nga maghatag og kalipay Kilipay. kalipay kapungot or unsa na di na ano na tanan mixed emotion na sa usa ka anak nga imong madawat no. So ingan ala siguro i-encourage nimo imong asawa dadun nimo sa mga kuan sa mga group activities or unsa nga nga mga panagdapog nga maka change sa iyang pananaw no sa kinabuhi sa pagbaton og anak. So maura siguro tay akong ikakuan Ate Will sa atong letter sender. Okay, salamat Ate Jane. No, ug na ko'y kadugang kanimo email no nga ako i-advise nga dili man kung ano kanang dili sayo po no, dili sayo pang imong asawa kay iya man nang kuan ideya nga dili siya gusto nga mo adapt kay late na magud sila namin yung Ate Jane. So 35 years old lisod na gina siya mo paggawas og anak kay menopausal stage na sa kababaiya, di ba? Diha labi na kay for kana maglisod na ang babae ni ana nga panahon. So sa iyang mga opinion, imo na lang pud siyang kung ano, pagbigyan. Imo siyang i-appreciate po siya ang baso man ta kabalo nga tinuod yun na kung wala ka na anad pag-atiman sa bata nga dili kanang dili imo ha murag wala kay will bitaw dili nimo kabubuton nga pag kuan kay gusto nimo ikaw mo adapt na ang siya dili so kuan na lang ihatagi na lang o respeto ang iyang desisyon. Kay mo naman po na mag-cause sa inyo og trouble unya labi na kung ang bata maghatag na og kanang nag-need na og mga atensyon. So sa dili man sa ingon nga kung ano ang atong pamilya o ang atong mga anak so depende na sa pagdala sa atong ginikanan. Depende na nato pag matuto nga mga ginikanan nga kung unsa ang imong anak nga imong makita nga mobiya nimo ura kana mobiya nga di na ni manumbaling sa inyo mga no ang atong mga anak di manumbaling sa atoa kundi ang mga anak kung gitarong nato pagdala sa gagmay pa sila ginurture nato og tarong gipadako nato og minaayo nga mahadlokon sa Ginoo mahadlokon kaninyo mga ginikanan so wala siguro imposible nga di sila mo hatag og paglaw sa mga ginikanan. Namo nay gingon nga nay advantage o disadvantage sa way anak ug naay anak. So ang way anak dili pud ka dapat kay napoy advantage Ate Jane daghan advantage sa walay anak nga couple. So number 1, strong social relationship. So kay wala man may kuan anang wala yung barrier sa inyong paglakaw-lakaw. So anytime asa mo gusto makaadto mo. And then kuano daghan mo kuan financial stability. So daghan mong kwarta matigom kay wa may galastuhan. And then ang inyong time, ang inyong connection between kuan couple so close kaayo mo kay kamura man duha per me makita sa balay so wala may intervention sa anak kay ang anak gud na atay anak so kung asawa mo regular sa anak so makuhaan ang panahon siya ang pag-regular sa iyang bana so kung walay anak so focus siya sa imo ha and then mo na siya no Ate Jane og naapagi kung ano nga naakay time sa imong kaugalingon pag-care so kung babae ka so magpa-beauty na lang ka per me kay wa kay giatiman. So kung pareha na mo duha no dedicate ra mo sa inyong kaugalingon na panginahanglan og nagtrabaho mo duha focus mo sa inyong trabaho kay wala may makabar o wala may kaning intervene sa inyong mga panginahanglanon adlaw-adlaw. Og napahilast Ate Jane, the world kuno will be less crowded kung wala mo anak. So Maubos-ubos sa population. Oo, di mo makadugang. So inana di na advantages po na sa kalibutan kung ang mga couple dili magka-anak. Apan mo na po ang disadvantages po nga lahi gyud ang imong feeling kung kita magkatiguang na nga nagkinahanglan na ta sa atong pag-care sa atong nearest relatives kay lahi man gyud kuno ang anak mo at man labi na
ikuan ka sa imong mga apo, i-care ka sa imong mga apo kay depende ra man gud na sa atong pagpatubo sa atong mga anak kung dili sila mosubbalik or dili sila mo repay sa ilang mga kuano ginikanan. Kay kung giunsa sila pag-atiman sa gagmay pa, so mobalos gid ang anak sa pagkatiguang na sa ilang mga ginikanan. So mao ra to email no. Di ayaw lang pagkabalaka nga wala may anak. So naaman katanan no na-achieve naman nimo ang imong goal nga daghan ng kag kwarta o mapalit na nimo ang tanan nimong gusto. Pero ang imong asawa di man gusto mag-adapt. So i-focus na lang ang imong time dito sa imong mga favorite nga mga kanang kalingawan, favorite na nimo nga mga unsay imong mga luho nga gusto so ma-afford nimo. So malipayon gyapon ka. Apan ayaw pagpakawala sa paglaom. No? Basin di ay ma-change lang hunahuna siyang asawa Ate Jen, no? Nga mo sugot ra siya nga mag-adapt mo. Kay lahi man gid nang maka-experience ka ug mo care ka ug usa ka anak. So maura to Ate Jane ang akong share pod sa atong letter sender karon og mga ka-feelings ang inyong mga shoutouts, comments, greetings ug mga ideya sa atong letter sender karon nga inyong i-share. Adisir nato sa Siron sa unahan ato nang basahon ang atong napili nga quotes for the day. Sulat kang Benjamin Watson. Nag-ingon diri nga goals give you a mark to shoot for and keep you motivated when you face adversity. So gamay lang pagpasabot Ate Jane sa atong sa atong napiling quotes for the day karong adlaw. Yes, siguro ako lang pagpahalapad ani no. Sa mga ingani no, labi na sa atong letter sender karon nga naa siya'y pangandoy apan ingon pa medyo nakabot na niya ang mga material nga mga butang pero ang pagkabaton og anak mao'y nakulang sa iya no. So ikuan lang siguro ipadayon lang siguro kung unsa ang imong pangandoy, kung unsa ang imong target, kung unsa ang imong goal kay bisan pa man siguro sa kalisod sa mga downfall or unsa dinha nga mga trial sa kinabuhi kung naatay gitan-awan or naatay gihangad gihandom nga kinahanglan natong kabuton magkaunsa-unsa kalisod kapila ta ka beses mapukan mao gyud nay mo kuan nato no mo dasig sa ato maghatag og kusog nga mupadayon gihapon ta sa sukol sa pagpaningkamot para makabuot nato dili man perpekto gyud nga mao ang atong pangandoy at least duol-duol ta sa kung unsa man ang atong gitinguha sa kinabuhi. Yes, correct no nga kinahanglan gyud nga kung naatay mga ginagmay nga failure sa kinabuhi sa atong pangandoy siguro ang ato na lang kalig-on may ato ipabilin nga naapay panahon. So dili ta magpakawas paglaom Ate Jane. Yes. Yes, nga ang hadagan na itag mga daghan mga imposible nga mahitabo nga kuan gyud siya. Kanang naag siya reality. So ang Ginoo ray nasayod sa ato tanan no kay ang tanan nato na dunay mga purpose. So karon ato ipadayon mga ka-feelings ang atong Bible verse for the day para karong adlaw. So gikan sa Psalm 118:9 nag-ingon, it is better to trust in the Lord than to put confidence in princes. So sa akong nasabtan lang gamay mga ka-feelings na dili ta magpalabi pasulabi o kana bitang tao o salig sa usa ka tao kung mo kay dako siya og kanang manay giingon Ate Jane nga kana bitang dako og patik. So motuot ta kaniya kay dako kanang halang don nga tao dinhi sa kalibutan apan adunay makalabaw pa sa iya kun dili ang atong makagagahom. So didto ra gid daw nato isalig ang atong tanan nga mga pangandoy sa kinabuhi bisan unsa mga suliran mga struggles didto sa Ginoo. Oras sa atong pagpadayon sa pag-uban-uban karong kining kahapon ug hantod na lang ubang adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. Kini si Ate Will ug uban sa atong kontrol nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.